Ang labing awahi. Ay, kani mo nindot kay labing awahi ni. Karon taon ato sa wayang contact si attorney Vic Rodriguez kun motubag. Kabahin ni sa daghana na ni ko ano ang gikinahanglan sa Pilipinas sa Kongreso 1/3 ra. Pero mas pagkapakurat atong pananatahan niya. Kamong mga naminaw sa'yo, datahin ninyong inyo. Kay ang utang sa Pilipinas, atong katapusan sa Marso, pa'y labot buwan sa Abril. Nakuha naman na magkagrabiha. Tanawa, ang utang sa Pilipinas ni abot ng 18 trilyones o 490 bilyones. Tabang naman yung utang. Gibana-bana ning matag Pilipino pag bago pang na tao or tiguang mga disabled labi nagbuta in taon muabot og tag 150,000 na inyong utang ha datadatahin nyo daan porte ng pagkanakuha has kagrabihan liburot og tamas ginawan ining panahon sa administrasyon ni Bangag. Ano, pagkanakuha na yun, sus di matawang. Samtang, kantong gingong nangilkil ni Martin Tambaloso Romualdez kasi Franco Mabanta. Mator padigyo ay kuno sila amigo ni Bangag. Uy, di na siya amigo presidente. Pero ang nanggawas nga mga video o picture, apirti man silang amiguha di ay. Sa lakton pagka-istorya si Claire Castro, perti pagka takmoa, wa ka na siya mamaka kung tamas ginawa sa mga Pilipino. Wa ka na kay sus gabi ha. Nanggawas ron ang mga video nga amigo gid sila Bangag. Gawas na ini, doon na pag yun di ay niingon ang NBI na apoy gitawag nilang persons of interest or POI. Matay. Di apoy si this Zaki nga maanyag kuno ni bayana. Beauty contestant with us. Beauty pageant contestant kuno niya. Ang gihinganlan og CG Hero. Ay, ngilngiga. Apili sa gingong nangilkin og 350 milyones ni Martin Tambaloso Romualdez tungod ni ining giingong naay 90 segundos. I'm sorry, 90 minutes. Na video nga magyagyag yun sa grabing pagpangawat ni Martin Romualdez, pinaagi ni atong giingong flood control mundo. Tangilngiga. Nagkuha sa kinilkilan. Akong klaroho nila social media influencer na sila. Dili gini sila media. Ingam ko na yung masako media. PGMN, Peanut Gallery, Media Network. Gamit-gamit yung Peanut. Matol pagi, tawag na nag-peanut lang ang ilahang ingong kay at 350 million, peanuts na po kuno na. Ngiga nila mangilkil. Pero ang ilang gikilkilan, di isa mo sugot. Moto na tawag sa NBI, si Martin Romualdez, aron ipa-entrap ang mga taga PGMN, pinanguluhan ni Franco Mabanta. Dakpan. Di mo sugot si Martin nga ang iyang binalitang kwarta kuhaan og 350. Kaya natagbaw ka na siyang pangilkil nga tos mga kontraktor ano ha. Samtang as of kagabi ita ni ate murag diskuido yan. Ang ikinanglan dito sa Ubos Bay Balaoranan sa plenaryo sa kinitibok ang miyembro sa Ubos Bay Balaoranan, mga congressmen, congressmen. Oh ba? Matot pa ni Ako Bicol, I'm sorry, not Ako Bicol, Bicol Sarok, party list Terry Redon, nga niabot ng 215 ka mga kongresista ang butar pabor sa pagpa-impeach ni Sara, aron madaan yun ang articles of impeachment dito sa impeachment court sa Senado. Matol pang Terry Redon, sobra na 1/3 na ilang ikinanglan, pero 2/3 na kapin ang ni padayag sa ilang intensyon, base ko no sa ilang konsultasyon nga, sobra pa, maura ng numerohas kani Anto. Apan ang Deputy Speaker nga si Diok Prasco, kagahapon ipagawa sa iyang social media account nga nagkonsulta kuno siya. Iyang ipatawag ang mga
kapitan sa Liloan ug ubang buabot pa sa tibok distrito ang iyang konsultasyon kuno. Pangayoon ang ilang isentimento kabahin sa iyang umaabot nga desisyon nga mopirma ba og dili. Batot pas mga tigsaway niya si Prasco, si Duke Prasco. Pangayoon lang kuno ang sentimento pero inig ginatagay na inig makapaldo na di gyud mamahin ang kanahan. Batot pa nila manghatag ang idownol ra sardinas. Naloko na. Gilagway na siyang mga dumalapig nga pirti kunong buotanan ng ilahang giingong giingong kongresista apan ambot og unsa pagkaunsa nga maton pa pirti man di ay puding pagkabuaya. Ita, mo ni patuon na tumaga na pirti buotana pero maton pa sus di gyud mamahin ay. Naloko na. Abot to si Europe. Ang mga mayor ay ang ginaan to si Europe. Hinoon itong Bagyong Tino. Samtang si Vice President Sara Samtang tuwa dito sa Netherlands, ipangutana ni sa mga sakop sa media po, kabahin na ning matod pa, ihapak ko nun yung laptop. Ang iyang spokesman nga si Michael Po, Attorney Michael Po, matod pa paghimak kinoning Sara ngatong sa sukad sa iyang tibok kinabuhi wa gid sa mahitabong manglabay og laptop or cellphone. Ang manglabay og cellphone si Gwen raman to. Hapit manaong kani rorerong si Pulvida. Matod pag Sara nga di na ko ilabay oy kini ba sa kamo gamit og kamo mo gamit og computer. Unya kana ra mo gamit kuno sa laptop kanang iha pinalit gyud kuno mahal kayo. Unya, matod pa, kaning maong laptop, iya man yung pinalit di sa niya, basta-bastang ilabay. Oy, kay iyabi ang pinalit. Matod pa, mo gamit rapod sa niini kung doon ay mga Zoom meeting. Kay kanina ang laptop, kung mo gamito ni mo sa Zoom, mugwapa or mugwapo ka. Okay, sa dahi kayo na. Apan, gitubag po na yun ni Attorney Michael Poa, nga, Ingat Michael po ako sa kaigo, putalo, Bre Sara. Pero ang maong informasyon nga nagkatag karon sa social media, gikan ni Attorney Lorna Capunan. Ang kritiko po sa mga Duterte nga matod pa, usas mga interview dito sa kauluhan sa radio station, nga gingong basig na igo, tingalis sa Michael po mo na nagkayamukat ang ilang mga sinultian sa publiko, kabahin sa ilang depensa sa Vice President, nga nag-ung-ung na ang trial sa iyang impeachment complaint dito na Senado mo. Naingon si Attorney Lorna Capunan basig na igo na sa Mau ba? Pero si Attorney Michael po, rin siya, wa, matuka igo, butalo mo siya. Arita Cebu, ang gobernadora, si Governor Pamparicuato Malaumon. Kining ASEAN Summit ng ipahigayon, din hasmaktan karon makabinipisyo nini ang tibuok Sugbo. Ang lalawigan, matod pa niya, iya ko nang giauhag ang mga kanagkuan sa nagkalainaing nasod sa 11. Ano po ra kay ka-11 man ta. Nga, matod pa niya, nga, ang iyang giauhag, nga, pag negosyo mo di resibo, kay mas dako pa mi, og ikatabang, kung magnegosyo mo diri para po makatrabaho ang tumong ni gobernador, para makatrabaho po daw ang daghang trabaho. Mutubo sang ekonomiya. Akong sumpayan nga, kuwang nalag mo ingon ang gobernador nga, pag negosyo mo diri Cebu, kay wa nas lalay diri. Wa na'y wak-wak diri Cebu. Kita na mangilkilay. Malauman ang gobernador nga, daghang benepisyo nga makuha ang mga Cebuano, nga karon kita mo i-host country sa ika-48 nga ASEAN Summit. Samtang Kapitolyo gyapon, ang bagong natudlo, nanumpa ni atong Lunes, ang pango sa Provincial Health Office, si Dr. Sheila Pasiol. Pasiol o Pasol? Isa ani nga iyang hatagan gyud og priority ang mga pasilidad sa nagkalain-laing tambalanan sa lalawigan Subo. Upat din ang mga provincial hospital, samtang 12 ang mga district hospital. Matod pa niya, ang manpower or ang mga doctors, nurses ug ubang medical staff mo iyang unahon kung unsa may mga kakuwangan. O
coordination daw sa mga rural health unit sa matag lungsod o syudad aron mapadali ang pagtambal sa mga tagalalawigan nga di na moabot diri sa Sugbo unya makaangkon na sa libreng hospitalization. Salamat ninyo ha, salamat. Si Mayor Nestor Archibald gitirador na po sa mga grupos, mga vendors sa karbon. Ang Karbonhanong Alyansa ni Kisi-Kisi kagahapon pinaagi sa ilahang pangon ini nga si Jubilin Gomez. Matod pa, pataka lang ni Mayor. Diditso lang kunog hukom nga wa pagani magsugod ang investigasyon. Diditso lang kunog hukom nga kinahanglang nga ningong na ako ng mga illegal nga mga kinulikta diha sa mga vendors. Mau ba? Matod pa ni Jubilin Gomez, kinahanglang kami abli bukas ming maimbestigar og awhago na mong mayor nga imbestigahagon kanang giingon mong mga illegal collections nga mong dako pa og magkolekta ang mga association of vendors kaysa makolekta sa barangay ug sa City Hall. Moraga sa mo na ilang away noon. Bugno to the max.